Hello, welcome back to another episode. I don't know if nananaw pa ba mo ani or. I know na adyo yung mga times nga, di na just ganahan maminaw or ani. Even ako, na ako yung mga podcast nga paminaw. Na sometimes nga mga episodes nga dili kayo na ko tanahon. you know? Samot na karon nga wala ko naka-upload og new episode kay grabe ka busy ang Alin Sanity, guys. Ambot lang na unsa na tong kuan last week pero busy juga ayo last Thursday na ay 60 ka tao akong gipakaon kay kuan man sila kanang gabook sila pa mga 50 ka mga bata unya another 5 ang kuan kanang vegetarian so 55 na yan na ay 5 ka adult so like almost 60 na gid sila ka tawo yun more or less. And it was so kapoy kay pakanoon ni mo ni silang tanan so nagluto ako og lasagna, upat ka tray nga lasagna niya giluto nako siya wala nako siya giluto, gi-prepare nako siya like for example, last Thursday man 'to gi-prepare nako siya pag Wednesday night ngana ba so nag-overtime ko kadali para lang gyud maka-save ko og oras kay lisod kaayo if ini ka Thursday morning na nako buhaton kay naa pa ko'y lunch, kanang mga ana ba, na yung mga lunch, na pa yung mga unsa pa na dara, busy. So, ang Alin Sanity is mo moanhin na diri sa kwarto mga alas 10 media na yung ana sayo na sa mata nagabuntag, Pero at least kuan siya nga effort kanang naa gani kay makuha dayon nga reward nga effort. Makita nimo ang mga tao nga giganahan, gilamian sa imong giluto, ingana ba. Di ka makadungog og mga complain, nagkuan ko, naghimo ko og kanang sa mga 5 ka vegetarian kay mura siya kanang pansit nga bugnaw ba. Dili siya kanang pansit nga init gani. Pansit bihon nga bugnaw siya niya. Mo ta kong giluto para nila, mura siya cold nga salad nga pansit gani nga kanang bihon siya nga noodles, kanang vermicelli ang tawag ba or kanang rice sa tawag na ay mung bean flour siguro na or something. Kanang basta kay mura siya bildo glass noodles nga na search na sa kanang Google. So mo na siya akong giluto, ang gibuhat para nila mura sila cold salad sa mga vegetarian. Kaya di mo sila ganahan mo kaon og kanang kuan mga ang lasagna kanaam siya kanang baka god beef ba. Beef lasagna mo siya niya. Uban nga gluten-free sila nya di sila pwede maatong lasagna kanang to'y gluten. So wala na ko gipakaon sila ato, gilutoan ako sila 5 vegetarian, gluten-free ang isa. Atong noodles nga murag pansit siya nga wala siya sagol nga kanang puro ra siya carrots, bell peppers, onions, unsa pa na dira mga et cetera nga ana. Gilamian sila which is very nice. It's very good. It's very good nga kanang ma-rewardan ka sa imong kapoy kaya imong trabaho. Pero that's the thing. Di jud ko magreklamo nga kapoy ako ang trabaho. I know kuan man siya kanang kapoy man gid siya pero mura gani. Ako lang yung i-remind ako ang self nga dili ko mo-mention og word nga kapoy. Dili ko mo-mention og word nga kana ganing kapuya ay. Kapuya ni ay kapoy man ko kanang ana ba kay if imo lang jud hunahunahon no kung asa na akong pwesto karon sa akong life, daghan kayong ganahan ani nga pwesto. If sila ang sa tawag ana if magsige kog ingon og kapoy daghan kay moingon gani nga swap na lang talin be. Ako na lang dira ikaw na lang diri. Kanang ana gani sa mura gani. Nganong mo reklamo pa ko nga kapoy. Murag ako ang mind instead nga mo-mention ko og kapoy is like sige ra ako i-remind nga mahuman ra gini tanan ngana ba. Dugayon ako mo out oy, dugayon ako mahuman ani oy, kanang ana gani. Dugayon ako mahuman ani oy which is
meaning pagdali dira alin, ana ba, pagdali dira alin kay para maawat na ta ana. Or unsa ba na nga mga words nga mura gani siya mo-motivate nako nga mahuman ra gyud ni tanan gyud. After ani mahuman na ni tanan, dili nang di ta mag-mention og kapoy kay daghan kayong mga tawo nga gipangkapoy karon sa kalibutan niya. Ikaw swerte na gani kay ka nga naa kay trabaho, you know, naa na kay mga kwarta diha nga madawat, naa kay kanang trabaho trabaho nga consistent or unsa pa na dira, you know. So, it's very good. Yeah, speaking of kanang mga luto-luto gani, while busy ko so nag-scroll-scroll ko sa kanang Facebook, yan daghan kayong mga yan ako katong kang Stefano nga issue sa dira ato na nastoryaan karong taod-taod pero I know na-mention na ni kuan 'no, kisang motinganan na niya kay Joven Clint Rodriguez siguro 'to ang nag-mention ani nga niingon siya nga, "Dalon si masulti nimo sa kusina Lucas." Ingana ba, unya I don't know why recently nga sige na kog scroll-scroll kay daghan kay mo pop up nga mga reels niya gani, reels sa kanang kusina Lucas. Unya, you know, mo na gini akong giingon gyud nga maong di jud ko mag-content sa ako ang trabaho is ganahan mo ko nga safe ra akong trabaho, layo ra sa mga mata sa mga tao ba. Yan akong trabaho diri na ako sa kusina nagluto, mao ra gyud akong ingon gyud. Na ako sa kusina nagluto, ako mo'y chef diri, di ko moingon nga ako may head chef guys, ako may executive chef diri guys, kay ako ra may isa ka chef, ingana ba. So ako gyud executive, mura ingana gani so ikaw mura gani since ako ra man isa ka chef diri, ako na jud mahimong executive chef ana. Ang meaning ra mo gud ana executive chef gud kay kana ikaw mo'y kanang kung sa army ba na ikaw may general ba ingana gani, ikaw may pinakataas. Kay wala na may kuan nako diri, wala na may nagsunod nga mga chef nako diri. So ako na lang iingon nga ako ra chef, ngana chef, you know? Mura gyud na siya good, mura wala na daghang mga chichiburi unsa ba na darang mga title nga ako ipang-butang, ipang-add ana nga word, chef mura gyud na siya luto ra ko, kusinero ra ko ingana. Pero ako ang trabaho, daghan jud kaayo dili gid ingon nga magluto ra pud ko, naa ako mga documents nga pang kuan kanang i-maintain, you know kanang mga daily cleaning meaning ana adlaw-adlaw imuha nang i-maintain. Daily temperature checks, you know kanang mga temperature sa imuhang ref, sa imuhang freezer, imo na i-check kung gana pa ba na sila, nibugnaw na pa ba na sila or wala na ba na sila nibugnaw or unsa pa ni mga problema dira ingana ba kay ma-check man na nimo sa temperature nga, "Uy kaning adlaw nagsugod na siya kainit, niinit na siya diri, maybe guba na siya, maybe need na guro niya nato nagkuhan kanang nasiguro tayo kanang i-repair ani ba or something ingana gani." Unya napagi weekly cleaning, you know, ang weekly cleaning kana ng mga dagko nga mga unsa man ang mga fridge nimo kanang mga dili gid siya ingon nga mga daily gani siya ma-clean, like weekly lang siya ma-clean, every semana ra ni siya ma-clean kanang mga microwaves namo, kanang mga oven namo, weekly na siya, mga deep fryer ingana weekly na siya. Ay kanang mga ingana nga mga jobs ba nga kaysa ra gid ni siya limpyuhan sa isa ka semana 'no, maybe if hugaw jud kayo siya, kana dali-dalion na 'tong limpyo pero dapat sa isa ka semana malimpyuhan gyud nato ni sila kaysa gyud sila kanang mga naa diri sa listahan. Nya naay monthly cleaning, kanang monthly cleaning mura na siya general lagi na siya guys, like ilalom sa imong mga ref, you know, kilid, luyo, kanang mga layo di jud kayo nga suok na jud kaayo nga kanang sulok na jud kaayo mo na siya mga monthly nako. So daghan jud kay ko i-maintain nga napay kanang cooling down temperature sa kanang imong giluto. Like for example magluto kunuhay ka og kanang unsa may lutoon nimo, kuan lang kanang mashed potato, ingana patatas nga kanang pabukalan, patatas imo siyang kuhaan nimo siya og skin ba, unsay tawag ano, ay nakalimot mo ko sa Bisaya, gipanitan nimo gud patatas, panitan nimo, imong gipabukalan dira hangtod na kuha na siya, nihumok na siya, niya imo din siyang gi-drain ang tubig,
unya gi-mash nimo siya, tangan nimo siyang mga cream, butter, mga salt, nutmeg, unsa pa na may pambutang nimo sa mash. Unya, imo na siya i-cool down, kay naa man jud na yung proper technique nga imo na siyang pabugnawon jud. Kay if dili na siya mabugnaw, biyaan ra na siya nimo dira, maglisod na ka og serve ana dali na siya madaot, kanang ana gani. Kay sometimes maghimo ra kog dako kayo nga batch nga mashed potato, unya ako siya i-freeze sometimes, ako siya butang ra sa cold room sometimes, inhito ra siya inig service na ingana para naa lang jud ko'y kuan ba kanang extra nga, in case if mahurot ingana. So naa na siya'y mga temperature checks nya isa ra na siya 'no, mura na siya ako ang example pero daghan kay kong panglutoon nga ipabugnaw nako. So, daghan jud kayong dili ra if magtrabaho ka og kusina nya dako ra kay imong responsibility is like dili ra jud kana ang imuhang trabaho nga magluto ra ka. Naa kay daghan kayong ipang-check dira unsa pa na mga temperature nimo, like naa pa'y maghimo na pud kag mga special, hunahunahon na pud nimo mga costing ingana. Tanawon nimo inyong mga financials, daghan kay kang hunahunahon. Pero, like I said, pasalamat ra jud ko nga dili jud nako na siya ihimo nga content, kay mao na siya ang mura gani diha ra ko mo na yung peace nako. Mao na siya kanang dili nako hilabtan, di ato na siya hilabtan diri diha ra na siya nga kuan, unsay tawag ana nga trabaho na 'to ingana di ato na siya hilabtan. Kay if ato na siya i-content makadawat na tag kanang mga expert, makadawat na tag mga comments sa mga expert, makadawat na tag mga comments sa kanang mga bashers, makadawat na tag mga like imagine imuhang kuan kanang naa kay establishment gud, kusina ka nya naa kay Facebook page nya daghan kay kang bashers or naa pa kay kanang mga madawat na ang problema pod gud if imuha pod silang patulan, mao man gud na gud if patulan pod nimo kay na may uban jud nga di gyud nila ma-maintain ilahang cool gani, So ilahang jud patulan sometimes unya lisod mo kaayo nang naa kay kuan kanang ang imuhang establishment is naay Facebook page nya daghan kag mga unsa ba na mga stress dira sa imuhang gipanghunahuna kay sometimes nga ilahang gub-on imuhang reputation, sometimes nga ilahang gub-on imong reputation, imong i-defend imong kaugalingon, imo nang ipang-defend imong nasayop nimo unsa pa na dira like labad maghunahuna ako ba maglabad jud akong ulo, maglabad akong ulo nga sila bara ana, salamat ra jud ko nga, if dili if daghan kay mga tao nga wala naminaw nako nga wala naminaw ning podcast na wala sila idea nga naa ko'y main job. Wala sila idea nga naa ko'y main trabaho ingana tuwa ra gyud ni silang tanan nga challenge ni ko 'tong maghimo ko ng action videos o unsa pa na dira kay sideline mo gud na ako good, sideline ako na siya dira. So kaning luto-luto nako mo ni akong main. Dili nako ni pahilabtan sa uban kay ganahan ra ko nga peaceful, unsay tawag ana, tahimik, ngana gani tahimik kay for example mao jud ang isa sa kuan kanang comment nga mabasahan nimo if nagtrabaho ka sa kusina nya mag-upload ka og mga contents. Moingon sila nga asa man imong glove, mao gyud na gyud. Asa imong glove. Imagine mag-upload ka sige, consistent mong upload sa imong mga contents ingana sa luto-luto nimo ingnon gyud asa man iyang glove oy hugawa na wala siya glove, ingana ba. Unsa pa na niya. Mao na gani ay bro unsaon man ko napag I think almost every intro nimo is like imo explain ang gloves ingana ba. Nganong walay glove? Disclaimer. Before ta mosugod sa atong episode, ato sa explain nganong wala ta glove unsa man na dira. It's just bro, salamat jud ko nga na ako'y I don't know ikapila na ako na sulti niya. I don't know ikapila po na ako ni mabantayan. I don't know jud halos feel nako no tanan akong gipang storya no is balik-balik na lang jud kay mura man gud
na ako'y idea sa akong utok, mabantayan ako ba like di ko ngano ni oy, guys mangutana ko guys ba ngano din ni siya? Ngano ako ra ba nakabantay ani? Ingana na ako'y mabantayan unya whenever nga mura gani naay mahitabo nga ma-validate akong nabantayan, it's like, bro awa lagi, awa sus sakto, you know? Awa jud lagi, awa. Everytime nga naa ako'y mabantayan nya ako siya i-share, it's like, "Guys, kabantay ra mo sa mga content karon sa online, kabantay mo sa kanang social media kanang mga content creators ron." It's like, weird na kailang mga content 'no, like murag ana ko ba, daghan kay kong mabantayan. Unya moingon na lang uban nga, "Dol, you know, dol, sa di ka dol, unsay problema nimo day dol, ngano day ka day ay mura lagi ka hater lagi ka lagi, nalagi ka na, unsa man ka day hater na ka?" Ingana. Muntok ana ko nga, "Di man good like naundang na ko og content creation 'no, kay weird na kayong mga content sa uban, low quality na kaayo, unsa ba na dira, wala kay makuha sometimes, you know?" Nya ang uban na sila kanang magpasaya, gets ra gyud ako na gyud magpasaya ka, mag-scroll-scroll ang tao nga daghang problema, makita sa imong content, masaya gud sila gud tungod sa imong content, ingana. Nay uban nga kana siyang weird na siya kaayo gyud, kabantay ko. So, this week, Stefano ni share siya sa iyang opinion, niingon siya nga he's seen multiple content creators, wala ba gid siya nagngalan, wala siya nag-drop og name, wala siya nag-name drop, ngana. Nakita na siya daghang kayong content creators nga ni-copy sa iyahang style, ngana gani. Naingon siya nga respetuhan niya inyong creative kuan, sa pa na dira mga minds ninyo nga if okay ra gamiton na ninyo sa inyong own nga kanang style pod. Like ay ang ako ra jud na-explain ani 'no, katong pila daw few days ago nakalimot na ko, niingon ra ko nga sa content creation environment, I don't know si tawag ana, is mura na mo og mga naninda ana, mga tindahan ra gud mo gud, tindahan ra mo, you know? Unya ang mga tindahan, ang need nila ana is customers, 'di ba? Kay para mahalinnan sila sa ilahang gipangbaligya or unsa na sila. So daghan kayong mga tindahan nga uban nga mag-compete man na sila, dapat kami diri ang daghang customers, dapat wala sila customers didto, dapat ako daghan kog customers diri ngana. So, si Stefano ang kanang iyahang naong gani nga iconic niya nga kuan, if if naay mata niya 'no, nga mata ra niya if naay picture nga mata ra niya ang ipakita, mura ni makita nimo. Yung pangutanon nimo ang kuan tao nga, "Kaila ka gid sa ni?" Makaana jud ka nga, Stefano man na, iyaha man ang mata, you know? So mao gid na iyang style, ngana jud. Unya sa tindahan analogy kunuhay ngana, para mo unique ang imuhang gibaligya sa inyong tindahan, you need to create your own, you need to create your own. For example, if kusina ka, luto-luto ka dira, you need to create something nga kanang dili wala diri, wala didto, ikaw rin naa ani, Ngana ba like for example naay ang didto is like ga-barbecue sila, diri kay milk tea. Lain-lain silang putahe sa ilang tindahan ba. So ikaw mag-create po kag imuha pod sa quesadilla ba na imuha diha, tacos ba na imuha diha, kanang mga laylam, Turks, unsa man na pizza ba or something. You need to create something nga ikaw ra jud naa ni diri, nga sila dira wala. So whenever nga kanang naay competing nga tindahan nga gi-copy ang imong idea, murag makaana na jud ka nga dili man na mao inyong baligya sa una, pero nganong mao naman inyong baligya karon. So murag murag gani kag malain, murag kag malain ba nga, "Nga ni oy, ako ang baligya diri." Ilahang baligya sa una 'no, barbecue. Unya ako kay nagkuhan ko kanang steak kunuhay ko. Sus kay halin man kaya ang steak, so nag-steak pod sila. So mura gani, "Sa man ni oy?" Unya
maghimo na sila kag lain. For example, unsa na burger na po or unsa ba na tira nimo mo burger na po sila. So mura ganing dili na ni maayo kay makadaot na ni sa ako ang negosyo. Unya, content creation bro, mo na imong negosyo, you know, na kay mga fee, na kay mga talent fee, unsa pa na imong mga fee nimo dira mga mubayad sila para kuhaon ka ambassador sa mga brand, you know. So mao nang nakaana si Stefano nga, bro, what the fuck? Ano unsa man inyong gipangbungat? So I understand ra gyud. I understand as someone nga mo himo og content sa una, I understand bro. Gets ra gyud kay nako ang iyang point. Pero daghan kay mga tao nga wala na gets iyang point. Which is, I don't know why nga wala nila na-gets iyang point. If negosyo naman gud na, okay naman siguro dili na negosyo na no? Like okay ra jud siguro if kanang mga skits daw nga na. Pero dili mo gud lahi mo gud iyaha guys. Like dili siya skits. Dili siya kanang lahi jud kaya iyang naong daan mo na you know mo na kanang selling point niya, you know, music niya gigamit. Like if kopyahon na sa uban imong style pero lahi lang ang naong. Pero maura I mean dili lahi ang naong, lahi lang ang tao pero more gyapon ang naong nga gigamit. You know, ang mata, ang music, ang mga mannerisms kang Stefano ra gyapon. So mura gani. You know what the fuck? Ano yung ani man ni? Unya, ang nakabati pa dyan ani, mula ikapila. Muna dyan ni akong gipaingon, no? Nga kanang, na ako'y mabantayan, guys. Na ako'y mabantayan, yung ma-validate gani siya, which is very nice nga. Dugin na ako ingon, I don't know if naminaw mo ani mga episodes na ko. Dugin na ako moingon nga, weirdohan jud ko sa mga bata nga himong content creator. Or like nang gamiton ang bata sa ilahang content creation. Muna nakaana ako nga, if ako no, na ako'y anak, di jud nako na ipakita yang naong sa kanang kuan kanang social media. If ako na ko'y anak din ako ipakita yang naong social media dude. Like imagine ra na nimo kinsa nan-aw ana, you know. Basig na nananaw ana nga mga kuan, unsa na dira niya. Weird mo kaayo nga gatasan nimo imong anak in such an early age instead nga mag-enjoy sila sa ilang. If ako no, katong pagkabata nako nahimo na akong content creator, ambot lang na unsa na naguro akong mental health karon. Like mura na ako ng mga Disney child actors ba nga buang gani. You know, nag-drugs, unsa pa na dira. Kapantay mo nga ng mga kanang mga Lindsay Lohan, kanang mga katong sa Home Alone nga bata, ano mga in such an early age, bata pa kayo sila, nyagi sabak sila og kanang mga, you know, ganang pampasikat ingana. It's weird. So I don't know. Di kapila na jud ako nagaingon nga guys. Ako ra weirdohan. I know di man gud mo I know sometimes nga na whenever nga na ako istorya no, it's like mura ra gani mo. Unsa man pang istorya ni Alin, pataka na siya istorya. Pero whenever nga na ako istorya, unya ma-validate gani siya. I know di pa gini ma-validate like ugma no. Di pa rin siya ma-validate ugma. Di pa rin siya ma-validate next week. Pero someday kani akong gipangingon whenever nga ako ni siyang istorya nga na ako nabantayan, nya hitabo gani siya. Hey, you know, I don't care sa ibang sulti ninyo as long as nakaanak ko sa akong kagalingan nga okay. Sakto ra gid imong opinion. You know, okay ra jud ito yung naghuna-huna ka ato. Kay daghan pud kayong tao nga na-weirdohan, you know, di ra pud ikaw, ingana gani. Unang kaanak ko nga, so, ilang ipang-upload sila mga Facebook page, no? Like ilang mga anak, you know, doing kanang mga skits, kanang mura gani. Imbis nga pasagdaanan nimo sila dira baka ibirahon gyud gani nimo para ma-appeal sila sa kanang imong content niya. I don't know mga parents ninyo. I don't know dun. Dapat protektahan jud nato ato ang kuhanoy. You know kung unsa ko ang childhood sa una mao na ako ang kuan sa akong anak. Mura gani diha ra ka, you know. Si papa ra nimo ang mag-podcast diri, mo-appeal siguro ka pero imong tingog madungog ra diha sa kilid. Ingana lang ba?
Wait sa kadali guys, kay murag natukan ko. Anyways, I think mao lang sa to karon guys. Ah, di lang kinako tason ako mga episodes siguro like mga 20 minutes lang ingana lang ba kay para dili po kay ingon nga taas gani. Anya, see you in the next episode. Alan Sanity is out. Thank you for listening. Hopefully nakapagyapon mo naminaw gyapon mo nako gyapon. I don't know if magbuhat pa ba ko og kanang tawag ani, if magbuhat pa ba ko mga clips para Facebook pero we will see. We will see. See you guys. Bye-bye.